di sila dungan og graduate ba kay ang laki wa kaabot namatay man. Gipatay di ay. Diyan? Nakaluoy sa. Kasad ba na eh? Lagi gipatay di ay. Ang hinungdan. Gigi. Bisyo. San Patro. Bisyo. Right, welcome to the new episode of Marlo's Podcast. Ang chismusong lagom. So, natay mga special nga. Ay, naway. Isaw siya yung tubig yun. Ha? Isaw para may usik. Yung balik. Balik ka kang. Kalibanga siya ka. Natay mga special guest karon. Atong special guest ki Boots Paray. Yeah! Yo, yo, yo! And si Dogkoy, as usual, akong co-host. Bunali! Bunal mo niya! Bunali ka tutoy! Bunalan. Ay, first time rin mo? First time mo. Ha? First time. Padool ka ba? Para makadungog sila ba? Murag mauulagay mong naw. Murag siya excited. kita ka nang gisungog ka niya. Murag, Buli ba? Buli. Bulingit ba? Kaumans bulingon. larga. So, among first time ni Bones karon niya. Wa siya kabog kung sa ito mabuhaton. Pero, namay ka nang igor ko ito mag-chismis dire, Bones. Atong imo mga kuha na to ba? So, musta ito mga... Ikaw si chismuso sa atbang. Siya sa snads. Ikaw! Wa, tahimik na. Ay, pangamong. Bantong na, nag-chismis na sila dito gabi. Nagkita to. Unda. Kamu. Bud, Kaya nga, ang future to among giistoryahan. Future nga. Future wife. Family planning. Military day. Naman, pamilipahin mo rin pag-ibig. Oo. Bunal. Si Buds kay nagkuha siya bagong motor, no? Muna, di na kayo na siya makita sa mga vlog-vlog na taron kay busy na kayo na siya kay... Muna sa tuloy kay... Ganam siya bagong kuhan. Love life. Kasing-kasing. Katunga siya kasing-kasing. Ang kamot din siya doon. Bito. Uwan og init, bagyong maglinog sa paglapal eh. Paglihayan na ng mga uwan niya. Mga kalamitan. Balag mahilantay lagi. Yoto sa... Rimit pag ginaningayang kita. Grabe yan Wala na. saktong amahan. Amahan pangopay anak. Padong na. Buntis na. Buntis. Wapa. Nagwa mo siya nagtito mo. Gamitin kanang tumbling 1,000 times. Abud. Gamit na ito ng German tactic. Busy ba? Oy! Bakit malungkot ang busy ko? Ano? Tumbling. Oo, lagi suot. Naari. Ayaw na sunod yun eh. Uim gina eh. Si busy pa ka diyo. Uwi kayo. Uwi kay paminaon eh. Ang bayot ka. Rakinilutan niya. Si busy ka diya. Ang topic karon is about itong pastor na trending bitaw sa Facebook. Wa ka kita na? Wa. Kusod, ulo. Wa ka kita? Ulo. So, ang story na is, nagkichismis nakachismis ba? Tana-tana ko. Kaya na may gipsen sa ng group chat na mo ba? Pisti kini mo chismoso sa niya kung Malay. ang kauban sa. So, Asa mga bata nakatulong pisti chismis. ka saran, nay mag-uyab, duha ka buok, no? Ang babae lagi, ang babae, kay gwapa siya. Gwapa ang babae ba? Yeah. Mamili ba din nagligo po doon sa mga? Sa gwapa siya, taga-Cagayan na sila. Gwapa siya. Unya, kanang sa... For the past days kay nagsige siya post kay namatay ang uyab. Sa babay? Sa babae namatay ang uyab ba. Nya bago sila graduate ba. Nya wa kapaso ang laki. Luya no. Siya ra. Naganan. Murag ubay-ubay na naitaboy na jud. Nya ang mga tao si binaloy sa babae kay uyab ya sila nya. Silang duha nagplano nga eskwela nya antod mo graduate nya di sila dungan og graduate ba kay ang laki wa kaabot namatay man. Gipatay di ay. Diyan? Nakaluoy sa. Kasad ba na eh? Lagi gipatay di ay ang hinungdan. Gigi. Bisyo. San Patro. Bisyo. Nya moto naluya mga tao niya kay luya sa ano kay ang yung uyab. Sus. Yun sa man kanang gitulis, yun sa mapagpatay kanang gipatay gyud. Gibirahan Gyud ay. Unya, kani sa mga netizens na wa sa takabaw kung tinuod ba yun pero
naam ko yung mga nilik nga kanang mga Yawa ni magbutbuhat ang istorya, hindi tinuod eh. Hindi, na mga nilik na mga istorya. Kani ato is kato ra tong nabasa. Nabasa ra rin ako chismis ra ni. Pero ambot lang tinuod ba? So kato, pag imbestigar nila, Jorbs, pag imbestigar nila, niya na din siya nga. pag imbestigar ba? Nakita ng mga kunbo sa babay nga na ang babay day na day sugar daddy. Ang sugar daddy kato kunong pastor. Anya katong pastor. Ayaw, tur. Nya katong pastor kuno. Katong. Ni chat kuno sa babay. Kun unsa man ako imong pilion kay pamatyon ko na imong pili lang kung kinsa akong pamatyon, imong pamilya, Wala ka salbahis. imong uyab or ang kanang imong mga igsuon kuno. Ana. Wala, grabe. So ang ni kuan sa pas ang ningan na murag ang gi-reply sa babay. Akong uyab na lang. Sa, luya sa. So na-inlove naman ang pastor, Jorbs. Oh. Na-inlove naman ang pastor. Gipapatay. Sa pastor. Pastor, kaya para sila yung magkadayon. Sa babay. Play dance, pastor. Ha? Mga... Sa to sa babay. senior. Sa to sa babay, Job, nga nung nagpakuan siya ng pastor. Oo, lagi. Di kay ang pastor ko no, naman siya chat nga, "Uy, samsa ni si pastor yun, in love naman mo anak ko ng babay. Ay, bisag ing ana na si pastor no, mingawon ra ba ko ana niya. Magpada ko ng 1 million ang buwan." Ay, Wala, kadako di. Uy, dako yung tax. Oo na kung kinahanglan kano ka man sugar daddy, dapat na kay 1 million ang buwan. ha? Di pwede puto lang. Di pwede puto lang. Squat di, di. Pagkapinig squat di. Ang pila. Sabis kay ka, sugar daddy ka. Si Kwati daddy ka. Sugar si Kwati. Sugar si Kwati Di rin. pa nga, si Kwati daddy. Squat di di puto rin. Si Kwati daddy Ano boots. na sukar, sige nga na sukar sa si Kwati. Kuan, brown. Hindi ka nang... Kamay. di- Kinugay. Kinugay daddy. Tamisa. Murag zoom nga nagko. Kaya Job no. Mate kayo ba? So, pistig isa nun sa? Unsay mabuhat nimo sa kwarta ba? Ingana ba? Pwede nimo mapalitan kung na kay kwarta. Wag pastor pobre Job. Tinuod. Wala. Wa, Sabi na na mga kay ang kanang mga mamembro na nila na amre mga kolekta. Sibot sa Mao sibot. na daghan kay nasa donation. mao na daghan kay mag-eskwela na Job na may kon ana Job kanang eskwela nga magpastor ka gihagad mi ana. Oh, Nabi to na kanang kuan Ang ngayon kanang. ka mag-pastor, Jorbs. Oo, ngayon ka. Gusto ko man puto. Hindi, magiging ka mo Ah, istorya. di. Ha? Kagaba na. Pero kung ikaw, mapastor ka, umunsa man ka? Ay di Job lagi ko. Ha? Magniktay na siya. Magniktay. Ay pareha ko nimo. Siya no. Pastor naman siya. Hapit na. Hapit na. Dili pa taon. Hapit na sa, unsa na? Mormons. Mormons. Hapit na. Gamay na lang ikid ni mo eh. Gamay lang jud. Pastor na. Pero di, tanang, Nya, English ba Job? Sa puli economy ka ng boots. English ba? English ba? Sa puli. Kuan kanang What can I do? di do it What? for you. Can I do? What can I do? I do it for you. Di mo. Di ba? Unsa tayo mag-ingon ako nga nakay topic line? Sunod na lang to. O magani, unsa ka ganito? Sa OFW, Jobs. Ah? OFW. OFW. Ano man? Unsa Sa ilang pagpanarbaho nga to, nanikamot sila, no? Kay tungod na sana sa Pilipinas. Kayo gitarong pagdari ang panggoberno, Jobs. Huwag manglayas, uy. Di ba? Tinood. Nang lang layas man sila, kaya ko ang oper dito. Oo, okay. Ang... Diba, imbis magatiman sila sa ilang kaugalingong anak, adto na lang sila yung tao magatiman. Nyawata kay mo, giunsa sa ilang amo nga to. Sama tong hirip, kahuman gisunog. Kato mo na lisod Diba? lagi katong gikuan ni Tulpo no. Mo na ambot na. Kayo gitarong pa ni pagdaang pang-gobyerno rin sa tuwa, wala pa ng mga bulsa-bulsa laom kay nga nagpatahi ni Inday. Ayaw day. At ito mo naman patahing Inday, yung di pa nalawam ng bulsa. Mao na. Di Huwag manglayas Pilipinas, uy. makuan mo gud sila kanang matintal ba. Mo Kali lagi na. dako man. Connection lagi na sa katong kwarta lagi kung naka Ay, ang bukas ay ni mahal na. Squid City? Kaon lang tagkabuting balanghoy ani. pila 50 city sa City Sinta City. oy. Naay sa Sinta, naay Squinta City. Unsa man si Sinta?
Ganador. Ganador. Nya katong Sunday City. Pador. Gana. Shout out Pador family. Pwede pa doon. Silingan nila. Sila sad. Silingan nila. Silingan sa Mahal kayo, mahal kayo. Ha? Mahal kayo. Mahal kayo. Limang ka ang mais. 50 na ko. Welcome to Marcos Empire. Marcos Oh, Empire. okay, wow. Abigin ako ang humay kinihimong mahis. Silingan. Pinakuro ka namin. Marag moho wa. Moho ah. Nya, mo to, nga na bitaw ang OFW, manang ang point gid nila nga manggawa sila adto sila lain nasud. Para magkagasto sa silang anak magtarong eskwela. Para makahatag. Ang mga anak sa disan magtarong. Mm. Utro po, doy kaluoy, sige ni kanan. Oy, shout out ko sa akong mga amigo na ko diha nga Gerbs, nasa gawa sa OFW nga po na sila. asa na sila nga nasud? Nasa New Zealand, Canada, US, Australia, US, diba? Kisa may nasa Australia, si Japan. Si Japan may nasa Australia. Sa Australia, akong amigo din nga Gardo. si Guardo. Kuan, Germany des Guardo. Norman Norman ngay, Bass. Budoy. Anya, Budoy, shout out to Budoy. search. Budoy, shout out to Budoy, amping diha. Ambing, Oo. ambing. O Yeah. nya, Sa US, mm. mabmapa ka. Pero kung Shout ikaw, out. Gerbs, kung ikaw, hatagan ka guan, chance na magawas mo. Gawas na lagi, kiwa na lagi. Wan sa pa may atong pizza. Unsa may mo? Mahal na kayong bugas. Mo lagi kung pagkausan ta mo, unsa man yung trabaho? Kauson mo mo. Abli na puntahan na, magawas mo na. Ibi magtugay diri. Singgot kayo. Abli na. Kauson. Huwag mo bugnong nga mo. Imo mi pasun, garo imo mi pagauson. Gawasud. Kapag ka unsay pinaka bali man dito sa gawas. Ang trabaho sa gawas nga Ang bugat. lisod. Oh, Moy lisod, dako. Moy dako rit. Oh, ang mga sayon. Moy gamay. moy gagmay. Ang magaan. Oh. Kari Pero ang baliman. ang gamay nila pero dili sa ingon nga kuan nga ingon Di, nga gamay. gamay. Oo. Gamay para nila. Dako Okay. gyapon para nato. Dako para na to. Ato ta? Alo. Ay pagauson ta abli na punta. Ha? Paniuto sa daan. Kau yang lugaw dyan, ininsik mo ni budlat insik. Ano ba, ugma? Singkong gawloy lang Mayla. Mayla, shout out. Limang kakita ko dito ang Wilder Good. 160,000 pesos ang buwan. Nagkulay kayo mga farmer. Insaom na nimo? Ha? Insaom na nimo? Ang Kanay nga ng klase. tigumo na eh. Oh, Kayo, 160. tigumo na eh. Sa Tigumo na. sa katuig na kay 1 Maganda million. lang 160. Ah. Ang 60 ay padalas pamilya. Nya, Ang 100. 100. Bayad utang. Ngaon pa mo sa nani mo kay di mo ang pamilya. Ang pamilya na bayad advance mo. mga dito mo advance. O mo na ibayad mo dito. Advance ate. May unsa man. Konsumo na ni mo nga to. Kung saan tayo magikuha pag Lunes, kuha to Baguio Beans. Yung pins to. Pila mapalaksa na to. $30. Mo to Jerb. Yo. Imo man tigom mo Jerb. Tigom nga to. Oh. Dako nagatigom. Maabot mo sa panahon nga balik ka sa Pilipinas, balik kag luti, balik kang mamananap, relax na Pero ka. lisod sa dito good kay ang mga abangan nimo ba? Mahal. Dollar man sad. Mahal. Oh, ang pagkaon mo dollar man sad. Dollar. So nakay 160 ang imong buwan, ang imong abangan 50 mil imong buwan pud. Dala na to. Daan na tanan mga Nga ang Pilipinas kay kasunod-sunod man sa US. unsa man. Ang bugas dollar, Pero ang sweldo pesos. piso. May boss may dato na turon. Oh, okay. Oh. Ay! Ang porsira si Pagina mo, isa ka mo. Jerbs, ay buds kong mag-drive kang motor Tinin. from 8 p.m. to 4 a.m. ana. Pila imong kuan kung wad jud kayo pila ra mo kabuk kuan dia. Nanas mga $200 tingali. $200 imong Kwarta. gabi. Pero may equivalent na. Pesos ra mo pesos. 200 pesos. Sobra 200 eh. Sobra. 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 Pag og Kuan kuan na ka rin ang IT ron. Squinta. Kwinta. Og binason lang ka gamay relibo nimo. Si Quinta na, gikan sa Maracas pa dong IT. Isa ka naman sa gasolina. Sagit ka dai. Tinta na, giyahan. Masabaw mo naman. Balitas Manila eh. Balitas Manila yung tinta na. Pasaka lang tinta. Bago na lagi ko na paggasolina. Oo. 68. Ha? Sa 8. Sa 68. 68. Limuhan ka? Brigas ka na mo to. Pag niyagi semana,
Sa sintar to. Baligyan yung kanan, palit gasolina. Pagasolina na lang kag-squinta. Pilay mong kita gapon. Kuan. Si team siguro 8. Data na yung mga Kaya ano, tayo ano. ako totalo no. Kung wakad di pa. Oy, shout out ko sa katong na sa Japan si Loreline Erms. Yen, shout out mo dayon amping diha. Kay wa kay parenti. Away ang buwan jobs kung wa siya di sa 30 na kaadlaw ha. 21,000, 700 imong adlaw. no? 21 mil imong kuan. Oy, Jitan, pa-shout out ba to? Oh, shout out bakla. Aw. Shout out Jitan. Tanje. Nahuman na rin ang kwarto. Winsky Ikot, shout out. Winsky. Na, taga Davao. Oh. Shout out ninyo dito na katong mga nagsubaybay. Musta naman tayo mga amigong atong gikon. Shout out itong last. Si, Itong nasakit ba? sige lang gyapon, pahit lang gyapon siya. Right, Dialysis lang gyapon. kanunay brother kay Junak, shout out. Oh. Ang inore mo bahala nimo. Kaya itong mga viewers take pa man. Kay di mga tag star. Uy, pangatag sa star sa mga kuha na to. Kanyo nga may lupad kaso pangatag ba? Oh, nanginanglan Para ba? mo 1 million na yung views ani. Dili na to pa. Kaya 1 Pandango na million. to si Bojo Habalo. Pagdango na. Jobs ka lang nanalig kay Bongs Jobs. Hindi na bang si wala. Na gani. Para Gani Jungkook nya karon kay kuan sir. bang siya. Mura na tax kuan ni si Nobita ni day. Ano bitaw? Mang may waga. Paso! Paso! Namin mga manawagang Doraemon. Sakal ka til Jerbs. Mo na bago Jerbs. Oo, na bang kubuha. Ako katong nasi mong picture no kay pinasaka mo ano lagi ko. Mo gani. Oh. Jobs. Unsa lagi? Mga kumusta na to sa pagkuhan mo pagpista ba? Nagkatawa ko daan gud kay. Pag lagi na mo pista ba, nagsara sa, ano, Jerbs, dili pakahubog. Siya, dili pa. Pero pag agi na ko, nagsara sa'yo. Hey! Ko atay, di na ako mana eh. Sabaan na sa buwang eh. Dugay kay kanyara. Hindi kalibanga, lagi ko. Mo lagi, di na ta mag-iskot Hindi na. na daw kalibanga, manimaho tanong. Mahautan tayo lagi. Hinay ba kang aircon ba ya? Nano kayo hinay kayo? Ilisi nagdako dyan, katong murag kabinet ka dako dyan ba? Katong murag kaparador ba? Hoy! Saan na? Mahalagin o. Shout Okay, go. Yeah. out. Shout out. Kobe Sophia Pugoy, nasa New Zealand. Shout out ya. Amping ya. Brad, kay ikaw na ba yung usarya, Brad? Kubiangan na, si Kubiangan. Oy, shout Dili. out ko sa kuano. Habak. Kobe Sophia Shout out ko sa habak. Taga niya ba, sunok? Daray tagiyay. Yeah. So, Tara, nag-release tige. may bagong kuan, Tara. March. Unsay mo ma-storya? Unsay nyo ma-storya atong... Gatong habak. Oh, tara, habak, ha? Nindo term. Okay, rata. Pakitong tamo. Dara, habak. Sila, pakita nyo ba yung pakita? Okay, pakitong sa tamo ba? Asa naman to? Habak clothing ha. Bago pa ni siya. Pullman Tags, nasa Canada, shout out mo diya. Jupap, Sirigo. Yerb. Atong amigo Yerb, Jupap, si Sirigo, shout out. Pullman Tags, nasa Canada, shout out diya. Amping, uban sa imong asawa. Unsa ba? Asawa naman dito na narbahosan. Oh, may... Para lagi sa mga anak lagi na to. Asawa ni... Pullman Tags, Kita mo na. taga Babaw. Oo. May konapit sa Dolas malubog din ngayon. Huwag tang na noon. Ang habak. Ana, madutlan kag barang na. Na. Dire ng barang. Diri ng Hello Kitty. Pakita na. Dro? Yay, nara. Hello, pero nasi Kitty. Kinsa pa mo si shot out daghan na ato nila ni kuan. Kalimot ko. Huwag tang yun. Di mo tumalista ko na ato. Yan lang eh. Huwag tang man. Kobe Sophia Pugoy. Pullman Kobe Sophia Pugoy from New Zealand, shout out. Ano na Pullman Tags from Canada. From New Jersey. New Jersey, Jobs. Pinamao, Jobs. Japan, Loreline Erms, shout out. Ano na mo? Ay, ganun din. Mawala ni. Pero nawag tang puti. Gamit tong Mura na yung logo, job na rin. Bakit Burda sa'yo? ba no? Burda ba no? Ano ba? Di na yung kamarot lagbarang kay habak na. Oh, Habak sa una, rin na ibutang sawak. sakto man ako ba? Karoon na nasliog.
Wala na sa tiyan, na nasa liog. Huwag tang maputi. Ako tayo ipakita rin yun. Huwag tang man. Ay kaya sa puti mo lang gyapon nga inaton gyapon porma. Nawa. Di na mo Ano to. Kasi mong shoutout. Oh. Oh. So ha? Oh. Ang Loading ka? nagkuhan ko ba? Naguna ko ba? Nagkuba akong cellphone ba? Nagkuba akong cellphone ba niyan? Nya pakibawa na jud katong pastor Bartes pastor. Ah, Na priso to. wala palagi. Nagpaabot ko sa unsay kuan, nagpaabot ko unsay kanang Kamay ang babaya to. feel na ko lagi. Kay di man ka high school pag na sila rin no hanto nag-college sila. Kung siguro nagagasto niya. Kwarta rin Pero nung daghan- asar mo lang kwarta ba o ganang Mahuma nagdugan nakahuma na sila di ba? Mao gyud. Nerbaw. Dapat Di may kung picture. tinabangay, Kamay rin ka ng milyon eh. Magtinabangay magud mo. Di na dito sila picture sige, jud. sige. Sayop sa babae o sayop sa ni pastor. Sayop lang duha. Hoy Moto ko. pastor. Di ko anjin na sila koy. Hoy pastor og asa man gani sa kalibot sa Pilipinas no. Buhanga sa nimo eh. Daog man ka. Hindi, matintal mo yung tao. Good. Ha? Ang tao, normal na matintal gina siya. Matintal kung Labi na. magpatintal. Mo gani, labi na lucky ba? Lucky. Imo sana sa murag matintal ka. Oh. Hangad ka kundi mo duko. Kay imong hunaw-naon. Sakto ba ni akong buhaton o di ba? Ana na. Pag muduko ka. Mo lagi na. Ugdo ko. Kay umangay ka gawal pala Di ko, ugdo ko ka, Jerbs, matintal ka. Duko ka imo sa hunaw-naon. Naay piso nagtaga ko puliton mo ni. Sama ra sa nimo ako ni buhaton. Oh! Sa mo na lesson learned. Ayaw, Oh. Jod. Mo rin na siya connection day. Connection na. Ayaw, Jod, ugdo ko. Hangad juga. Kaya kung muduko ka, Tagak mo mata. Hangad ka. Patungod ka sa durian tagakan ka niya. Samad-samad ka. Mo lagi to lagi. Ang pastor sa. Ayaw tur. Ayaw tor, gawal Ikaw sa mo to, tur. eh. Pag nagtagay na lang ta tur. Baso na mo to taas kay toro. Apit na mo ro tong sprite tur. Murag kawayan nga giputol ba no? La ting-ting ah. Ay, Lokiti oh. Oh. Ngano na jud? Stress sa bayati Marlina. Mga koleksyon niya jud. Oh, Lagi. buds. Lights. Buntag dili ka mo biyahe buntag. Init ke. Dili ari na ka mo gawa sa alas 6. Nya. Biyahe ka ari na ka sa mga alas 8, alas 9. Paway. Balik ka sa hapon ari sa ka sa alas 5. Ana good. Parang kikin sa una good. Gawas kikin alas 6. Mang. Grahe siya, ari na sa alas 9, kundi alas 10. Oh, snibis G's. Ngayong hapon, gawa siya, ari sa alas 5. 5-4 yun. Ana, Bahas na 4. may nanay ko na kay. Kapag-abag sa kanang datahon nun ba, no? Problema sad. Nagay problema. Lagi, dali na ba? Narin, Nari makuot ba? Yun ba? Hapon la. Kuan ko gapon na tay. Yata 200 raman buntag pa sayo abtan og lasing ko. Joy, Taka rin sa. love you ka! Labyog sige kog labyog. Ato ka kay Tib, Sige. sumadyas ka niya. Sagasa kay ko Ma'am, nabot. motor, ma'am. Sige Aba. kay sagasa kay ko nabot. Tugtaka ni. Minaw, Paway ko, dili mo paway ko. Mas 12, alaw na, paway ko na. Na may nawag. Kane binuman no. Sus abtan lasing ko eh. Ngayon kag number na, Buds. Ma'am, Wa mong cellphone dat mo sa Paris. kuhan ma'am ka nang... Mo na yung number, ma'am, mo. Tiksi lang ko ninyo, ma'am, o magpakuha mo, ma'am, para di na mo mahasol pagpangita o magpaabot, ma'am, ba? Ano na, git? Ano, may? Sikoy sa una. At tiksan na tawagan. Kuya, kuha ako na rin kay... Ano, wow, kuha na yun. Hatod. Naiuban, siniman na, naiuban, kinsin na sang hatag. Okay kayo. Kontrata ba sa? Gamit yun, oh. Diyan, mag-ilog pa rin, hapit mo mag-away. Sula rin. Nagkagi mo underground. Mabunta rin, malingaw rin ko ni. Mag-away na, tara ka-away na saan. Ilog ba? Sorry guys. Kaya naghay patalastas kaya ata again.
So, mo to. Ang sa'yo nga topic? Balabal. Balabal, no? Masahiro. Malagi. Ang kaneng pamasahiro, good, kay kung walay habal-habal dia, murag maglisod sila Pangita. gitu. Labi na magdali. Oo. Ang nindot mong kunan ng motor kay Dali na. natin ba? Labi na ko. Basta ampi na sa pagkadagan. Sugsad mo gini sa mudag. Kana ro mo na sa mudag. Kilid ba Kita daw? bitaw ko padung sa saka. Bangking na dali doon. Ano lagi yung tinan. Doy. Grabe kisa nun. O basig bikugan to. O naminhod ba? Straight Saka ka na lang gamay. Ayaw mo na, wala mo sakay na ko na. Naminhod pa man. Pawagtangon pa man ang kulinti simti. Ikaw na balik. Kayo nga magkakita sa mga bulayog. Yun mo, si Bisyo man. Wala lagi mo, wala lagi mo, naminhod eh. Naminhod sige badas-badas kayo pasahero. Kistorya mo. Ate kistorya na buwag. Sugan na kumain ng water. Oh, bago raman siya na kuwan sa? Water therapy mo ni. Bago. Sige, bago. Bago raman siya na nakakuha motor sa. Pagtotoo, nakita mi. Bago lagi ang motor ka ng boots. Ate, disgrasya mi ko gapon. Bago sige kong panguso. Aray, ganuan. Agadungan, pangus. Bunyag ba? Kano to? Hubog. Kano to? Ayaw lagi. Ayaw. Ano, kainom ko to? Mau na diha. Abi na ko. Ano ko? Nag-inom ko to eh. Mau na diha. Nag-inom ko kung Ay, mga lagi. dua kahon. Hununaan ang daan ang motor. Gamay ko nun yan. Dunga ka. Hununaan ang daan mo. Ang motor mo. Exhibition na kadaan niya. Magka-circus na ka na. Ngano dito? Ngano pangita mo? Ngano na disgrasya? Banking. Dili kaya ng libaong tingali. O luhag ba ang niangkas? Luhag ang niangkas o. Kay pariya Ulay, hubog. ako rotosa. Ikaw rosa? Naon sa lagi ka, no? Ni staff over. Ay, tawagan niya. Tawagan na. Dali na ba? Asa ka disgrasya? Tiklim sa ng Paris na. City Lights. City Lights? Oh, pag kuan ako. Padung ka dulog? Padung sa ka? Padundulog. Kilay dali. Di ba? Kaya- Di naman ay gasul, naman ay gauna na ko auto po. Ya. Na idwa ka motor skilid-kilid niya napatunga ako. Ya, nakumot na kong kuan. Trisira, nakumot din akong brakes tubangan. Ya, wala pa jud ko engine brake. Nakumot ko na yung trisira. Nalakos ko yan. Trapo na nang kunon. Tersira. Tersira na mo nun siya. Di ba, nagtrisira na daan ba? Mura na kang linador. Mura na kay kunggoy na kay. Until mo kamot. Kimukumot. Kay kumutan. Kaya ni mo eh. Hindi, layo na mo tayo. Yabot to mangguni mo. Ay, abto ko tika. Kaya nilahos siya. Nilahos. Na? Nilahos. Maglibog na. Di, mau gina. Nakakuha mo ka sa una na. Nakasuway ko ba? Nga. Mo break unta ka. Ya, makumot. Nagkumot kag break. Nagkumot sa gasolinator. Dagan gyapon. Ang daga. Oh, siyempre. Natural. Siya. Makana ko. Ala, ang break ni mo ba? Murag ako gud katong motor ni Negro yung sa Bugo. Asa ni Miyon nga no? Murag shooting eh. Kamaw ka dyan, pamaong! Buhian! Ako sister. Kaya, ate ka saran ba kay? Pag ato na mo sa Bugo, ato may tong balay ni Papadoy. Oh, No. Papadoy, shout out, Shout out, Papadoy! Nya, ato may sa balay niya. Daghan pa mi nang adto. So, daghan mong motor. Sus kay, silang bagang, gitawagan man to nga padung na iyang mama naglisod na to. Preskot lang. Prescott, naglisod iyang mama. So, siya muna lang may Papadoy. So, nabilin usa ka motor nga kang Papadoy. So, way mo da sa kang Negro. Hala, unsaon ta ni pagda ka Negro nga sobra naman ni, nanguli naman silang bagang na wala mo da ba? Ngayon ako, Jobs, kabaw ka mo drive, Jobs. Unsa man ni? Ko clutching ra ba na, Jobs? Siya, sisiwa na. Kaya kainom guys. Pinamugiro ba? Nag-inom na to. Nakita mo. Sisiw ko na ba? Sisiw. Sisiw, ano? Ano ko? Ay, sa ha? Ingan na yun siya. Hinahinay na magbuhi, anak niya. Gasolina rin ka, anak. Siya, kuha na. Dali ra kayo. Sige ka na, sige ka na. Ang sakay mo na siya. Ako raw sa. Ano ko nga, sige. Gansag Pirmira. Pak! Gansag niya Pirmira. Hinahinay, buhiyan dito na diretso. Dito punta, dito tugpali sa graba nga pinundok ang graba. Pang! Kilig sa nang. Ang nanuwag basket ko na naundang ganila na. Dalian ka barog ni Domsi. Ang mga buwan ang iyag buwag. Asa naman ito kung mga kauban? Nanako na kinauwaw. Mao na diya. Pagkana niya. Mang, gibuhian diretso.
Nisaka laging motor. Wow, pagsaka sa motor na may ka ng graba. Kaya, anad ba, ka ng mga dirt bike biya? Sa mga taong ka, nagtugka ka. Nalagi mga graba na pinundok ba kay? Bungkag Under construction pa man tong bahay ni Papadoy atong. Bungkag eh. Hindi, nalagyan ni jumps. Bungkag lagi. Kita ka ng motor cross. Nana, lagi. Mom na gundua sa una. Huwag lantan. Ha? Katuwa ko mapas mo sa Diyos. Mga nakalibang nga. Taya mo na, di juga kampiyansa ng motor kay hubog ng mga daan niya. Mo na niya. Sakyan pa jud hubog, paksit juga jud. Ay, pagpalabig ino magdadrive ka. Karon, Exhibition na nadaan. Dili, panagsa. Panagsa. Bito, iyo ko. Dili ko na panagsa. Exhibition na bigdaan na. Pensa ka ng motor. Maligi yata yung motor eh. Basta kabuang-buang yung kaning motor pat yun, yung kaning motor. Nakipakita ninyo. Bago rin ikuan sa akong amigo ba. Di kayo magmotor ko, di mo kuminom. Labi naglaag, Ha? di kuminom. Kanan silang kuha na yung mga amigo na mo kuminom. So ayun na lang Jud. Ayun lang buds. Labi na bago pa sa motor. Awa. Awa George. Awa. Nakipakita ninyo. Na-overtake siya. Di na computer. Dili. Awa. Ay, God. Truck. Awa. Na-overtake siya. Hala. Awa. Napagin siya sugat pa. Astang. Naigo siya. Awa. Paksit ang paa. Paksit ang paa. Wala lang isang hunong. No, nihunong na siya. Kusog ng dagan. Awa. Lo. Hala ang tiil. Luto eh. Langkat. Katang lapa-lapa. Ate, gisa. Oh, awa. Boom! Ah, skita te. Wa pa siya kakakuha sa sakit. Okay, di pang nadiya na yun. Karon na, karon. Abot man diri sa? Mm. Di ka nang impact yun ba? Di kunik ba? Oh, Buto eh. nagsapatos siya, no? Oo. Napaksit yung sapatos. Murag nagsapatos sad siya. Napaksit yan. Wag yun siya natumba sa. Huwag natumba pa to siya, patay to siya. Katayan sa itong Truck. Wheeler. Wow. Bangaan niya pagka ano eh, overtake eh. Oh, ni divertik na ito siya dayon. Kanang Oh. kusog biya ang motor. Makaapas Kala pa ba to ka siya. na? Oh, naka-wave na gulo siya dira. Ni ana na tato siya. Na-late man siya. Late siya. Paksit na yan pa anong ganyan tiil. Bungkag eh. Murag gibunalan. Di gid bunal. Kita na eh. Muna. Di- Ay, di mo bagol mo motor. Una. Wa pag nakainom. Pag ina. Sa mo tag mainom na. Bungkag. Wa na ni tiil. Langkat eh. Wala na to. Buslot ito. Yate. Kita to eh. So, wala na kay line topic, Jerbs? Ha? Ikaw, wala kay line topic? Ano sa'yo yung topic? Wala na topic eh. Topic eh. Ikabuhi mo kung Lain kita na uning. Inay, nakita mong padaganan. Di naman gumavertik ano eh. So, moro to tanan namang topic, Jerbs. Wala na kay line istorya, Jerbs? Wala na. No. So, salamat sa mga atong co-host, Jorbs, o salamat kay natay bagong guest, si Boots. Pwede rin sa ka, Boots, basta wakiling nga, marira ka diri, mag-podcast, may uban-uban lang ba? Pwede. Kaya, pagkita lang, kuhan, unsay mong ganang istorya, kuhan na naman na to, kanang mag-istorya na to ba, kanang murag Sige. Trial pa niya. trial and error ba? Ah, Sunod, magtagay na ta. pwede. Dili lang tam drive og motor, kay Okay, mapaksit paksit niya, niya ng lapa-lapa. tiil. Lapawagtang eh. Saan mo kita mo sa kong kitanaw na? Di ato tayo pakita nila. Ato tayo, gigi. Ako tayo butang sa screen. Araw makita sila ba? Unsay. Kaya. Sakit juga kayo. Huwag overtake nandiyon. Muna, kasagaran man disgrasya ka na magduduha man. Ang man, mabuti ko di. Di na lang yung kamusun. Unya na lang kamusun. Dapat yung decision dili or mo overtake di ka. Kaya kung overtake na lang jud. Ako ka lang magmotor ko dyan. Ulo, yata nagmotor di Ay, ka. hindi ko magsunod lang. Bahala mo na yun. Maura yung uli ay. Bahala na sila. Bahala na. Gana mo ko ba? Sige, sobra. Kaya may pinaanan mo sa una, Jobs. Asa? Katong Ato pinaanan. yung pinaanan ko. Ako baho na kumotor. Dagan ko. Wapay nagkabuhatan na no. Buhatan na po. Sige na eh. Na! Yan nagka maginis. Book of World record! Y record.
So, salamat sa tanan and ako Marlo. Wala kayo sa line shoutout? Kajolog song ko ya. Ay, i-follow lang ko niya. Follow sa akong bagong merch. Habak. Clothing. Okay. Habak Clothing. And follow si Pinahubog ang Kajol. naong ba? Ha? Pinahubog. Ang agay bago rin ulias kalibanga. Follow Jobs, Jologs Alam mo, sa Facebook. Clothing. And Wala pa rin mga dalawa. parang doktor pala ng lingo. Si Doktor to. Doktor. Follow lang ko ninyo mga guys. Murag wala Boats nam di Faray, pag-asa. Marley. Wala kay pag-asa ba? Ano. Gina. Unsay sa status na ko do? Wala na. Tarong Doktor Wakwak. Unsam na ko sa kalibanga. Ay, unsam na akong sakit. Siya ko Kalibanga. nung sa kalibanga. Pastor namin naman. Nagpastor eh. Ay, happy na ba ya? Uy, ang star lagi. Star. Sulay. Oy, panda sa mong star ni Kajolog sa iyang mga reels ay og sa akong Marlos podcast kay Tangi star. para sa nata may beer dire na unsa. Puro na may tubig dire nya, way sud beer. Hindi na ako magdahon ng ipon. Oy, asang Oy, sagipon. Syaro ko'y makakita na mga dentista, no? Grabe. So, see you on the next episode of Marlo's Podcast. Ang Chismosong Lagoon. Bye, peace. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Oh, baby, we like it raw.